Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. Mayo nga buntag kanaton tanan. Paniya, kumusta to mga sukin tigpaminaw, to mga pinanggan tigpaminaw? Karon nga buntaga. Paniya, sa ngalan ni Attorney Rofil Fernandez Banyok, makasama ako inyong kasamtangang makauban, Radyoman Benji Olpos Tanghiyan. Nakita mo ay mag-uban-uban sa programa ni Attorney Rofil, usab karon mga kasama. Aton kay dunay importante kaayo nga giasikaso. Dunay importante kay mga sukin tigpaminaw sa nga gisikaso si Attorney Rofil. Mo nakita mo ay mag-uban-uban, magdungog karong buntaga mga kasama. Straight to the point. Adlaw nga Biyernes karon pizza 26 na sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Aon niya unom ka adlaw, 5 ka adlaw na lang mga kasama. Kuha na lang kanang na ang 5 ka adlaw na lang mosulod na ang tuig 2026. Dali ara kasamangki gahapon. Kumusta man ang ato ang Christmas Kumusta man ang inyuhang Pasko mga kasama? Uban tingali murag wa pa nakahurot sa ilaha nga mga gihanda sa Pasko no, ang uban mga sukindig paminaw nako. Karon nga mga orasa, karon taknaa. Daghan pa kayon sulod ang inyuhang mga ref diha. Mabugnaw ng ato ang kabuntagon. Usab mga sukindig paminaw ato ang mga kaigsuunan usab gada minaw karon. Address radio og yun man usab diya sa ato ang Facebook Live ug sa ato ang YouTube channel. Salamat dinyo sa inyong kanunay nga paminaw sa mga programa dire sa DYHP Arimen Cebu ug sa IFM. Straight to the point. Okay, arita makasama sa tuang mga isgutanan sa garong buntaga. Tungod kay generally peaceful ang pagsugat sa Pasko. Dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang kapulisan sa Central Visayas ni pakatap og 10,000 ka mga pulis gikan sa bispira sa Pasko og hangtod kagahapon sa tibuok rehiyon. Straight to the point. So at least noon mga sukindig paminaw nga atong pagsaulog sa Pasko kanang malinawon ra no, malinawon o niya kanang naang pasalamat kay bisan pa man makasama sa mga katalagman, bisan pa man sa mga unos nga igo no sa atuang rehiyon sandag sa tagsa ka makinabuhi apan nagpadayon tang maisugon sa pakigbatok makasama sa mga trahedya o maingon man usab padayon tang malaumon gihapon mga kasama. Straight to the point. Kana mo'y sugbuanon, no? Okay, arita sa lain nga bahin, duha ka mga minor de edad ang nabuthan sa lain-lain nga matang sa pabuto. Dinhi sa Dakbayan sa Sugbo pagsugat sa Pasko. Straight to the point. Asa mo na nga di gyud balikayan tingali no kay kanang na ang kapila na nag-awhag ang atuang nga otoridad makasama nga kabahin aning pahimangno kabahin sa pabuto. Apan do na gihapoy mga mabuthan na samtang ikapito nga distrito sa lalawigan sa Sugbo mo'y nakadawat sa labing dako nga alokasyon sa mga proyekto sa DPWH karong tuiga sa tanan nga mga lugar sa rehiyon. Ani base sa mga dokumento nga gipagawas ni Kongresista Leandro Laviste nga gihatag kaniya ni kanhi DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Straight to the point. Ang ikapito nga distrito mga sukindig paminaw matod pa sa lalawigan sa Sugbo. Maoy nakadawat sa labing dakong alokasyon sa proyekto sa DPWH. Pagkatawhaya sa mga taga 7 district kung maohon. Aso sa tibuok Rehiyon City mga sukindig paminaw ang kaning 7 district diri mga sukindig paminaw sa south mo'y nakadawat na niini kun kini tinuod ning gipagawas nga mga dokumento ni Congressman Leandro Laviste nga anak mga sukindig paminaw ni Senadora Loren Ligarda. Straight to the point. Daghan pa nga mga dokumento, daghan pa nga mga files makasama ang ipagawas ni Congressman na Laviste mo ni atuan ning agpaton magkasama atuan ning tagsa-tagsaon unya. Kay kanang naa nga niingon ra bato siya kasamangkin nga kanang pananglitan og dunay daotang mahitabo niya tungod aning mga files ni Cabral nga iyang gigunitan.
andam mga sukindig paminaw iyahang gibilin ni nga mga files ipagawas na lang ni tanan kun ugaling adunay mahitabo siyang kinabuhi. Dili man sad ni sayo ning kinabuhi ni kuan karon kanang naang Congressman Laviste mga sukindig paminaw kay matod pa usa siya sa mga gibilinan sa files ni Cabral sa wa pa wa pa mga sukindig paminaw mawaas kalibutan sa Undersecretary Cabral. So mo na ito ni hatagag pagtagad ha kay kanang naang halos tanang congressman man di mga sukindig paminaw aduna man di alokasyon. Pero wa man ay problema kung doon ay alokasyon, normal man tingali na makasama kay para sa project sa mga distrito. Apan ang problema diha kung gikaon sa buaya ang budget ha. Kanang mga alokasyon normal na tungod kay aron nga dunay mga magamit sa mga distrito, adunay mahatag nga mga proyekto sa mga katawhan, adunay mahatag nga mga tabang. Ang problema diha kanang kickback sa project. Maoy waon ta nay labot. Apan maoy gipalabi, maoy gipasulabi makasama sa mga buaya ha. Unya doon na pagi mga ghost project, doon ay mga substandard project. Manghinaot ta in town nga kaning atoa nga mga naa sa DPWH, naa sa Kongreso kanima congressman nga mga bagag naong ayaw na in town ninyo pa. Ayaw na tanang pabaga pag may samot inyong naong oy. Kay nga naman, kung mas dako nga alokasyon, matod pa, kung mas dako ang alokasyon, nga gibutang des ilang distrito, mas dako nga pundo mga sukindig paminaw, mas dako ang kaon sa buaya ha. Ato ni hatagag pagtagad makasama ha kay kanang naang naliwas na lang Pasko makasama bulinaw ug kanang naang bulinaw ra gyud putput ang nadakpan ha. Samtang sa laing bahin usa ka lalaki ang gituhuan nga gisalvage napalgan kagabi sa may barangay Gimbangkuan sa lungsod sa Cebu nga habagatang Sugbo. Straight to the point. Naunsa ba in taon ni mga sukindig paminaw nga naunsa ba in taon ning hitabua nga di may gituhuang gisalvage ha unya kuan pagyud atol pagyos Pasko kasamangkit unsa man ni atol sa Pasko nakit-an or atol sa Pasko kanang naang gituhuan nga gisalvage ni so gabi ini nakit-an wa pa ni suta makasama og kanus-an ni diha kanang gihimo ang krimen in town diri na sa may habagatang Sugbo naunsa ba in taon ni ato ang panahon sad karon oy nga kanang naang nga dibalik naman sad di makasama kung tinuod banggaling ning gisalvage. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sakristan nga paksiko dito sa lungsod sa Sambuan matod pa nga perteng karatel o dagan dahuman gigukod sa puti nga baka. Ang paksiko mga kasama mao ang tradisyon sa simbahan atol sa Pasko diin ang imahen sa Batang Hesus ilibot og pahakan pahaggan kanana nga ilibot ni siya murag kanang ilibot o isuroy unya pahaggan ngadto sa mga parokyano. Straight to the point. Ayaw ditong piyong-piyong mga sukindig paminaw in taon nila. Maayong piyong-piyong dito kasamang kay kanana ang kuan baya ni kanang naang kanang espiritual na kalihukan naon sa ba ang baka pakitas baka naon sa man nga gigukod sa baka dadagan og taman. Kaya nagsuot ay silag puti. Nagsuot silag puti no kanang nang usa man mura nagsutana si tawag ana nila kasamangkin nga kanang naang puti nga isulob ana mga sakristan unya ang bakang puti ingon siya nga sa man ni puti mapuni unsa man ni sila mura puno silag baka. Ana kay ingon tingali baka nga usa man ni kupitinsa ni nako. Taw iagil ato kulo katawa mga kasama ha. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa Kauluhan, Department of Health nakatala og 28 ka mga firecrackers related injuries
hangtod na sa pagsugat sa Pasko gikan sa gimonitor nga 62 ka Tinel Hospital sa tibuok nasod. Straight to the point. Samtang Presidente Ferdinand Marcos Bongbong Jr. ni pahinumdom sa mga Pilipino nga mutahod og kayo og kalipay ilabi na alang sa mga kabataan sa marginalized nga sektor sa Katilingban. Straight to the point. Asa mo na nga kanang ng panahos Pasko mga sukindig paminaw ang dako kaayo ang nga kanang naa nga butang bauman ang gugma sa mga kabataan, no, gugma og pakigambit, no. Straight Una to the nga point. kanang naang atuang nga mga kabataan makasama, kanang naang uban ang kanang naang dunay magalis lang mga panghatag o dunay mga kanang naang sana kanang na mga pahalipay ang ilang target gyud kadtong mga bata, no. Samtang pipila ka mga magbabalaod ni saway sa administrasyon nga pakyas pagtuman sa saad nga mga priso sa dili pa ang Pasko ang mga nalambigit sa anomalusong flood control project. Straight to the point. Kini tungod ang ilahang matod pa na sampulan si Sara Diskaya pa lang ug wala pa ang big fish ilabi na ang mga politiko mga sukindig paminaw nga matod pa maoy dako nga nakaon, ha. Akong nakuha sa kanang naa nga kickbacks matod pa, ha. Sa muna nga tinuod bitaw. Tinuod bitaw si Sara Diskaya. Si Sara Diskaya dili man nato makonsiderar nga big fish na siya. Noon dunay dako mga sukindig pamanay butang talang dako siya nakuha nga mga kickbacks or kani mga substandards bakaha o bakaha kanang naang mga nganong na substandards ang project. Tungod kay gamay na lay nabilin nga pundo para ni ana nga mga project kawa na. Gibahin-bahin na daan diri sa taas. Gibahin-bahin na diri sa taas, ikaw nga kontraktor matablaw kag adjust. Matablaw kag bahin-bahin mga sa imuhang budget para sa mao nga project. O niya kay gamay na lang gud ang nabilin kay nahurot na sa buaya. Gamay na lang bilin niya imuha pag yung standard kana. Dili mahuman imong project. Mo na i-substandard na lang kay aron pong naapo kay imo, ha. Kani guban pa magkasama nga isgutanan ato ang hatagag pagtagad. Karon diri sa ato ang pagkulokabildo karong buntaga. Diri lang sa DYH Experiment Cebu sa ato nga Facebook Live o sa ato nga YouTube channel o sa mga naminaw. Sa radyo ingon man usab sa ato ang 93.9 IFM. Ato ang mga idol sad nga naminaw may buntag o niya kanang kumusta man inyong mga kuan diha Christmas idol, ha. Ato ang mga kasama. Standby lang mga kasama. Balik ta karon daon. Uman sa mga importante kayo.